Gipakita sa mga miyembro sa kapulisan sa lungsod sa Lamitan dinhi sa probinsya sa Basilan ang ilang malasakit sa duha ka pamilya nga naglisod. Hinungdan nga sa ilang outreach program napili nilang tunulan og gasa ang duha ka pamilya sa Barangay Luok, Lamitan City nga makabenepisyo sa PNP Bahay Nihan Outreach Program. Niadtong Setyembre 19, 2022, gitunulan sa mga miyembro sa Lamitan City PNP Balikat Civicom o sa lokal nga gobyerno ang mag-asawang Clemente aron ayuhon ang ilang balay. Sir, ma'am, lahat tayo, tutulong tayo rito. Tapusin natin ang project na ito, gawin natin bago para sa pamilya ng Clemente. Yun ang makakatulong namin sa inyo, Mrs. No? So, may dala kaming groceries ngayon, may dala kaming mga damit, kumot, lato, baso. So, kahit konti, ipagkasya nyo lang para sa pamilya nyo. Ang magtiayong Clemente dunay napulo ka mga anak ug ang padre di pamilya, tupper ug guma. Gawas sa pamilyang Clemente, natunulan usab si Mrs. Cresty Gregorio ug susamang hinabang. Walay kabutangan ang kalipay nga gibati sa duha ka pamilya nga gitabangan sa grupo. Video gases contigo, mga kapalikat, Civicom, Madam Jennifer, video gases Manila, kaya pislaida ka namo. O, pinagkala ka sa ating pagkilaya lang, ayuda ustedes ka namo. Muchos gracias con ustedes. Kaya po dito sa mga anak, wari ka rin natin yung mga kapalikat. Flores, thank you po ustedes. Kaya po dito sa hidaya, kita dito sa pagkilaya. Ma'am Jennifer, ma'am, thank you po. Papa Love, thank you po. Malaking blessing po ito sa amin, ma'am, kasi wala po akong katulong. Ang mga bata nagpasalamat usab kay makatilaw sila og pagkaon nga gitunol kanila og labaw sa tanan ayuhon ang ilang mga balay. Ang Bahay Nihan program usa ka bag-ong programa karon sa kapulisan kung diin klaro nilang maipakita ang ilang malasakit sa katawhan nga adunay tema nga bahay-bahay, tulong-tulong tayo. Kini usa ka collaboration project sa Lamitan City Police Station nga gipangunahan ni Police Lieutenant Colonel Arlan De Lompenes, hepe sa Lamitan City Police Office, ug sa Kabalikat Civicom nga gipanguluhan ni Mr. Gary Puyawan, presidente sa KB 824 Lamitan City Chapter. Ang mga buhatan sa PECO Basilan Lamitan City Social Welfare and Development Office o LCSWDO mikuyog usab sa paghatag sa mga gasa sa duha ka pamilya. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!